Nangyaytasan mo nung arok. Ay, kuan ni tay. Kato ning utang sa Alamada nga nabiyaan. Utang? Opo. Subo mi diri ba? Na kay utang nabiyaan sa Alamada sa una. Kwarta man, cash man ni sa una daw tay. Ha? Cash na kwarta. Di mo ko kakuha ang kaso kwarta. Isa man nag-sulti mo Kung sa Alamada gani, sa taga-Alamada mo sa una. Opo. Wala mo nakukuha ang kwarta sa Alamada. Malas Si ano, kani among amo sugo ra mi madto diri si Efren Salmorin. April Salmon na ramot. Kani, wala ko pila ni. Sa una daw 50 mil daw ning gikuha. Unya kay nag-interest naman karon kay tulo naman ka tuig. Naabot na 125,000. Di ko mo to, di ko pa. Wala ko yung utang kinudala. Kasi arianan kisay kapakuha na ko. Wala ko yung utang kinudala. Sugo ra mi tay ba kay Claro. Di ko mo to na lupa mo yung Alamada. Pagkakal na ba ako masig na may utawa na kayo utang. masig nakakalimot lang ka tay. Ay, sos, hindi ko malimutin o. Kuboy na utangan na, hinong ko, nabuhay na. Wala ko asawa, nakautang ba, pagbali na mo, wala may utang, pangutang ako asawa ko. Basig si ante nakautang. Ha? Basig si nanay nakautang dito. Wala man, asawa, ba man nakautang? Wala. Utang mo nga, wala. Wala daw. Nadibig padala diha tay nga ano tay nga statement of account pa receive na mo sa imo. Wala ko tinamplan ka na ko, wala ako asawa. Wala ko kautang. Hindi ako pa nautang, Dali tay, tanawa lang tong papel tay. Tanawa lang tong papel kung imuha jud to. Kaya may pirma. Hindi ko utang o, mamatay ko sa tubangan. Patanaw na lang namo. Dali tay, patanaw lang namo sa imuha. Tanawan lang nato tay, tanawan lang nato. Kaya magsilbi ako, hindi ko utang. Oh, na may ID dito. utang daw. Dire na tay. Saya ka pa mabri tay. Dire. Sige. Joke lang. And dance with my mind. Happy birthday. Dire ka tay. Tay, joke lang tay ha. Kalma. I was Tay, walay utang. Ikaw pa na kwarta. Ay, idiling ko dira tayo para di ka kapuyon. Nangurog. Ma'am, pwede mga yung bangko na lang? Relax na. Kabalo ka tayo kung kinsa nagpadala? Wala kabalo. Sige. Ang nagpadala na ay mensahe para sa imuha. Basahan ako Ana, happy birthday pa. Lipay ko og dako, og hatagan pa ka og taas nga kinabuhi, og kabaskog sa Ginoo. Bisan pa sa nangaging gagmay pa mi hangtod nga nadagko mi. Nga wala ka sa among kiliran, og ako karon nga nahimong isa ka siman, og naminyo na. Og daghang salamat pa kay kung wala ka, wala pod ko aning kalibutana. Palangga kaayo ka namo, Papa. Surprise from Alan Orok, all the way from Cebu City. Tulo na lagi luha nato. Sige, tay. Mangayo may mensahe nimo sa imong anak. Unsa imo ikasulti sa imong anak? Sialan ko sa may istorya ni mga gitagaan ka na. Salamat pa sa akong mga anak o nakatambong. Napay anak na ko wala makatambong direto sa Manila. Tapos lalang lugar, mo na si Alan. Tapos sa Cebu, mo na gapadala na ko. Mo na karon nga nagpasalamat ko tagal pa ko tas kinabuhi. Kabot ko sa inyo lang ng timpuha. Ala, nagpasalamat ko lang nga ipadalan ko ni mo dire. Nga wa ko ibala yung itabang hindi ka na ako sa kalisod.
o sa akong pagka-birthday niya yung adawa. Nag-expect ka tayo nga naipadala, wala? Nag-home ka, wala? Wala. Wala? Wala. Na-surprise, Jod? Surprise ka na eh. Sige. Nalipay ka sa iyang ipadala, wala? Ako nalipay ko dako pero nakuyawan. Napayawan na. Wala man ko yung utang. Okay. Sige, kantaan nato si Tatay Og, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye, make a wish and blow your candle. Okay. Nay, dali, Nay. Wish sa mo kay Tatay sa iyang birthday. Agaw na. Wish. Wes nga, tagan ko siya gnas nga kinabuhi. Makita sa dagan ba? Oy, wait. Yeah, wait sila. Sige na, Nay. Sige na, Nay. Sige na. Nay, karon lang birthday, Nay. Sige na, karon na. Ibaan ka karon, no? Ano kuyawan ko? Hindi ka nakuha pa Ala, oy, sana all walay utang. Nalipay ka karon? lipay ko. Lipay ka ay. Kay nung ko nga sa padalan ko yan eh. Oo. Kay da ko man marin engineer mo na ko siya. Oo. Marin engineer siya. Oy, di tulo luwa naman lagi. Okay, happy birthday.